Mayong hapon, adlong Martes, Mayo 21, tuig 2019, bidini sa Dakbayan sa Subo. Ako si Chari Cornell, ug ani ang mga nag-unang balita sa Newsbeats. Gipusil patay ang usa ka pulis pasado alas 2 kaganyang hapon sa North Reclamation Area. Giila ang biktima nga si Police Captain Delphine Buntuyan, kani hepe sa Criminal Investigation and Detection Group sa Central Visayas. Sa initial nga investigasyon, gikan ni tambong o usa ka hearing sa kasong illegal drug si Buntuyan. Pag-abot niini sa habig sa barangay Mabolo, kalit kining gipusil sa wala pa mailing mamumuno. Nakuha sa bulsa ni Buntuyan ang kwarta nga mubalor sa 30,000 pesos o usa ka kalibre 22 nga armas. Padayon pa ang gihimong investigasyon karon sa kapulisan kabayan sa motibo sa pagpamusil. Kapulisan sa Central Visayas of Philippine Drug Enforcement Agency nigahin sa lang oras pagtabang sa Abeliana National High School sa ikaduhang adlaw sa Brigada Eskwela. Ani ang dugang detalye sa report ni Joyce Villaflor. Sa nagpadayong week-long Brigada Eskwela program, nitabang ang katusan ka mga pulis sa Regional Office Central Visayas, inubanan sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency CONPIDEA, pag-ayo ug paglimpyo sa Abeliana National High School. Matod ni PRO Central Visayas Director Dibold Sinas, nga kini ang iyang paagi pagpakita isip mayong ehemplo sa mga tinunan. Ang PIDEA sa ilang bahin, mipadayag nga ang ilang pagsalmon sa tinuig nga kalihukan sa Department of Education o sa kapaagi aron ilang mapahingusgan ang ilang kampanya nga drug-free school environment. Gawas sa paglimpyo, nilingaw sab ang duha ka mascot sa PIDEA ug nag-apod-apod ug mga drug campaign comic books. Samtang uyon sab si Sinas nga ipaubo sa drug test ang mga tinunan sa grade 11 ug 12. Mihatag sab sa iyang suporta ang direktor nga himong mandatory ang Reserve Officers Training Corps kun ROTC program alang sa senior high school. Nahimong kontrobersyal ang ROTC program ni adtong 2001, dihang gibutyag sa usa ka tinunan ug cadet officer sa University of Santo Tomas nga adunay korupsyon sa ROTC. Joyce Villaflor, Newsbeats. Mga balita sa pagbalik sa Newsbeat sumani ining mubo nga pahinumdum. How to load Home Boost via dashboard. Make sure you have regular load. Step 1. Mag-connect sa PLDT Home Wi-Fi. Step 2. Visit pldthome.com/home-wifi-load. Step 3. Choose Home Boost load and click buy. Simple lang, di ba? With PLDT Home Wi-Fi, hindi mo na kailangang umalis ng bahay to get connected to the internet. Sa tong superboard, nagkahiusa ang BDO Foundation, Bangko Sentral ng Pilipinas o Department of Education pagpalambo sa Financial Education Program alang sa mga pampublikong tunghaan. Niluwat si DepEd Secretary Leonor Magtulis, Briones o Memo No. 32 Series of 2019 nga nagpahibalo sa pagpakailap sa financial literacy learning resources sa tanang public schools. Dungan niini ang pag-release o bagong financial literacy videos nga naglangkob sa topic sa savings, budgeting, investments, managing debt, responsabling paggamit sa credit, entrepreneurship o paglikay sa scams. Og alang sa latest showbiz chika, anya si Hershey Zaspa. Gipagawa sa sinihan ang Queen of All Media nga si Chris Aquino, man gidala ni ini ang anak nga si Bimby sa screening sa R13 film nga Kwarisma. Si Bimby 12 anyos pa. Nilungtad pa og 30 minuto sa wala pagisita si Chris ug iyang anak, inubanan ang duha ka kuyog ni ini nga mogawa sa sinihan tungod kay wala mosulod sa age restriction limit si Bimby. Ang Kwarisma ang labing una nga horror film ni megastar Sharon Cuneta. Sa Instagram post ni Chris, iyang gisaysay nga gitarong ra sila og pagawas sa mga staff sa sinihan ug gani na ngayo panginig pasaylo sanglit dili sila ganahan nga masangit sa MTRCB.
Dugang sa host actress nga na-excite siya sa salida ni Sharon, hinungdan nga nadala niya si Bimbi apan ihang giangkon iyang sayop. Hershey Zaspa, Newsbeats. Langkob sa mga nag-unang balita alang sa dugang kasayuran, bisita ang www.sunstar.com.ph. Subscribe sa mong YouTube channel ug i-follow ang among social media account sa Twitter o Facebook. Ako si Chari Cronel ug kini ang Newsbeats.